Maglibod ay mis pagwapa mga kananay naramong kuan among reseller Among product. mo ne siya bata-bata na ha peeling Pabata na. peeling lotion Pabata dyan siya. makapabata na among kuan makapabata ay bata na kay gino ma nawa mong mama Among mama, nagamit po na o peeling lotion. Gamit po na siya. Yan, nawa diba mga gwapa na kayo no. Hi! Agi lang me. Day, kuhain ako humot tay. Humot. Ay, humot. Gwapa di ay. Mga dancer mga dancer Kagi day may og nanayaw. Maayo kay mo sayaw mga bata diri dapita ba. Mga dancer kay sa tanan sila liwat sa ilang mga mama. Liwat. Puro ni mga palaban yung taga puro 4. Puros mga dancer. Palaban. Muna diri lang dapit. Nice kay view diri dapita Nice kayo. Napadyoy lubi mura kayo. Kuhiton na nato, mataktak na kay puting mabuak. Taktak na lagi. Kuan na. Lupad ng lubi. Tabyog-tabyog ang wire ay. Kini sada na yung pwesto dali Dili ka sa una no. Magpayong ta kay para nga tandong o gamay ang kuan. Tiwa ko bansel. Naman. Ko kay dalag nang ipon na. Waday, dalag man. Grabe mga talent ang mga bata dere, na dancer, na basketballer, grabe mga napoy boksidor. Grabe mga talent mga bata dere oy. Video man di ano kung sa istorya. Ito na yung dala. Pagwapa palit na. Peeling lotion. 600 sa isa kasit. Ha? Wala na mong mama day. Napag sila daghang saging Napag sila daghang saging. Hinog na. Buwang lagi kaayo. Yung mga players Bye. Thank you for watching.